Kahiusa ang gipaniwagan ni Cebu City Mayor Michael Rama atol sa iyang inaugurasyon kaganihang buntag. Aniya ang report. Nanumpa si Cebu City Mayor Mike Rama tubangan kang Court of Appeals Associate Justice Jacinto Fajardo Jr. Gipahigayon kini sa plaza sa Sugbo nga gitambungan usab sa mga miyembro sa iyang pamilya. Sa iyang inaugural speech, gibugatan ini ang importansya sa kahiusahan alang sa pagpalambo sa dakbayan, ilabi na sa mga sakop sa konseho. Gani gisgutan pa niya si kanhi Mayor Tomas Usmeña nga iyang mentor din usa sa iyang ligasiya ang pagtukod sa South Road properties. Tomas Usmeña, my mentor, not my enemy, only my political opponent. We have been told by our mentor that SRB is the future of the city. We will make it happen and turn it over to him as our gift on his mentoring by us before. Samtang mapasalamaton ang mayor kang anhing Mayor Edgardo Labilla nga gihulagway niyang katambayayong sa mga proyekto sa dakbayan. Si Rama mihulip kang Labilla human ni taliwan ni adtong Nobyembre. Bringing a beautiful MRB, not micrama building, but medium-rise building that I conceptualized years ago for Barangay Loriga. And I thank my partner, former late Mayor Edgardo Colina Labella in bringing it to motion. Usa sa Tinguha sa Rama administration ang paghimo sa dakbayan nga Singapore sa aspeto sa disiplina ug sa apsay ug kalinaw. Making Cebu City second to none. That is not far-fetched. That is not impossible because BBM, Sara, the Speaker, and the Senate President, they are all on our side. Samtang nanumpa usab sa kadungdanan ang mga tanang konsehal sa North ug South District. Lakip na ang duha ka mga opposition councilors nga silang Joy Agosto Siang ug Nestor Archival nga gihangop usab sa mayor. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.